Ang pangandoy nako nga baboyan napunan pa og pispan ug wala gid damha napunan pa og poultry farm. Walay imposible sa taong maningkamot og kugihan. So karon ubani ko ninyo kay magpalita og ikatulo na to nga suga nga ibutang diri sa to mini poultry farm. Daghan gyud ningon nga ang usa ka piso 1 watts per head na siya nya 50 watts dapat ang suga. So dapat ani tulo ni siya ka suga tanan kay 150 pesos man atong piso. So kailangan punan tanig usa ka suga. Kaya aron gid nga ma-satisfy ang atong pagpamuhi. Og kay nakapalit naman ko og suga, mamalitan lang pug og sudan kay para sa natay pagkonsumo sud sa 15 ka adlaw. Mohan gusto ate? Oo, virgin ko doon. Isa ni. Maligyan nila, may pilang mo hati. Isbayti ko na ni doon. Ilang nag-isbayti mo. Pilang busa. Ang mo, dagan na isuta. Pang kabuwan ba? Ay, 180 raman rin. Usa po ka tail. Napili na po usaan. Ako na yung sopotos. Title. Natingagig ko sa gingon ni ate, nga ako ba daw ipanghatag kay daghan na akong gipalit. Pero dili ate oy, pangkonsumo ra gyud ako sa pila ka adlaw kay kapoy kay sig balik ka ng merkado nga layo. Og kay nakauli na ta kay pila ra bay dagan hinerman atong padagan mo dagan ra matag 110 og kurbada no benta naabot ayon ta sa ato ang balay. Ug ato ni plaster nga ato ang suga kay para mainitan na dayon ni ato ang mga piso. Kay ang atong panahon karon init kayo ni kabuntag pero ni kahapon mubunok dayon ang uwan. So nagid akong tendency nga makasakit ang ato ang mga piso. Kay mao gyud na ilang hit kanang magsigon uwan. Ang ako daging gamit kang vitamins ani is Progen G. So pohon mo switch na sad ko og Vitamin Pro kay daghan gyud ang giingon nga mas nindot ang Vitamin Pro. Dili gyud mo matagan og unsay plano sa Ginoo ug unsay makaayo sa imuha. Kay sa ako walang mga plano, baboyan lang siya. Pero kalayan sa Ginoo, ihatagan ko niya og pispan. Usa lang gyud akong maingon no. Ug unsa imong nasugdan dapat ipadayon na nimo. At least gihimo nimo ang maayo ug makayo sa imong pamilya. Basta wala lang kay apak-apakan nga mataw, ug ang Ginoo na ang bahala nimo. Sa pagkakaron, ang akong mga isda nasa 10,000 ka buok ug ang akong baboyan ana koy anay usa na bilin ug nasa koy anayon 5 ka buok ug ang akong manukan 150 ka buok na siya ug di sad lalim tungod sa iyang mga laog. Kaya ang paglaog pa lang sa mga baboy, ang usa ka sako dili ra kaabot og tunga sa buwan. Si manar gani. Sa bispansad kada pakaon ako usa ka kilo kada pakaon, iya sa usa ka adlaw kaduha mo pakaon. Ug diri pod sa manukan, medyo gagmay pa man siya, pero naginahinin na pod og kusog og kaon. So sa pagsugod ani, nagpaiko usa ka sako ug karon hapit na maabot sa tunga. Nya 5 pa lang nakadlaw. So di sa dalim nga musud ka aning negosyoha na dili ka andam. So pohon-pohon kung itugot sa Ginoo, mapunan pa ni ug siya na ang muhatag idea nako ug unsay angay nako nga ipuno.